Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. O karon mga bata, magtuon ta sa dako o gamay nga litrang N. Ingan niyon pagsulat ang dako nga litrang N. Tanawan ninyo ha. Isa pa. Tanawan ninyo ang lapis. Sunod, kabo na lang bi, isulat ang dako nga litrang N. Sunod, tanawa unsaon pagsulat ang gamay nga litrang N. Isa pa, tanawa ninyo. Sunod, kamo na lang bi, isulat ang gamay nga litrang N. Very good. Mauto ang dako o gamay nga litrang N. Nga iyahang tingog, Magtuon usab kita karon sa litrang N. Tingog, Litrang N. Tingog, Mga ngalan nga nagsugod sa litrang N. Ninja. Nurse. Nota. Numero. Mga buluhaton. Butangi og star ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga Sunod, ikahon ang mga litra nga ana ay tingog nga Mga bata, atong isumpay ang mga linya para makasulat og litrang N. Ipadayon ang pagsulat sa litrang N sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!